Mga ka-warrior no sa pagpamulawan, so iyahang gimura siya og tunnel mga ka-warrior, iyang ginatulak ning kuano gipaanod niya ang mga bato. Sa mga ka-warrior no, nako karon diri sa makingana ni Butsoy sa 700 no. So pakita na ko sa inyo mga ka-warrior kung sa diskarte nila diri sa pamulawan mga ka-warrior no. So ini siya mga ka-warrior, ilabay na ni siya no. Glabay ana mga ka-warrior, ilahag yapong gikuha gulawa no. O nga dire. So kini nga making mga ka-warrior ilaharan ning ipaanod sa tubig no, padulong didto sa ubos no. O makita ninyo mga ka-warrior na apo sila murag portal na tunnel no, diha nila ginapaagi ang making. So ingon ani pod ang iyang ginabuhat mga ka-warrior no, gipangpilian niya daan og bato dinhi sa babaw nga bina. So ilaha po ning iluding. Haron kuhaan na po nilang mga bulawan mga ka-warrior no, mao ni siya ang mga itsura sa bato nga iyang ipamunit mga ka-warrior, puti nga murag. Pila iload aning batuhan niyo boss? Ha? 23. Fight sana ay. Kamahalas bulawan ron? Pilang gramo diri ah? 26. So makita ninyo mga ka-warrior no diya sa ibabaw pati naghanag mga kahoy no. So libre na sa tanan mga ka-warrior kung sa tong gusto mga. So libre na ang sugnuron mga ka-warrior. No, libre ra day ang kahoy diri ako manguha ka. So mao po ni iyang gibuhat diri sa ibabaw mga ka-warrior no, iyahang ginaligwatan ni mga bato nga nakabara no, nga nakasangit. O iyahan ning ginapaano ding bato ngadto sa ubos mga ka-warrior, para ang mga pino ituloy-tuloy na ang pagdagan padung ubos. So makita ninyo mga ka-warrior no, to napoy tigtulak sa mga bato para pababa jud siya, para maligid jud siya padung ubos mga ka-warrior. Mao ni siya ang ilahang mga diskarte dinhi mga ka-warrior. Makita ninyo ng mga dagko mga bato ko mga ka-warrior, kailangan jud gari magbutas mga ka-warrior. Ay og di ka magbutas maipit imong tiil, siniguro gyud ang imong kumagko mga ka-warrior. Bisan pag magbutas ka ani mga ka-warrior, pag maipit ka na agihapon kay pamation sa imong tiil. Dagko kay mga bato nga pangligid nila mga ka-warrior no. So ilaha gyapon gipangtulak hantod didto maabot ni siya sa ubos sa sapa. Mao po ni iya diri sa ilalom mga ka-warrior no, makita ninyo na tao sa ilalom mga ka-warrior. Mura siya og portal sa tunnel mga ka-warrior. Ang iyang gibuhat diri mga ka-warrior, iyahang ginatulak ning mga bato nga pwedeng makabara sa pagpadagan nila sa mga graba no. Pag human nila ani mga ka-warrior og banlas, ilahan na po ning sirahan para inigbuhos na po og labay na po og mga making dili siya matabunan no. Abrihan na po nila mga ka-warrior pag magbanlas na po sila. Simi mo ni ilang portal, ilang tabunan ni pag magbuhos nagmaking sa ibabaw. Din pag mag-harvest na sila, magkuha na sila, magpaano na siya sa tubig, wala na pong abrihan. Kita ninyo, ano siya, din pag abot diri sa ubos, naapoy tigkuan, tigtulak sa bato para dili mabara. Kung indot kayo lang tirada rin mga ka-warrior no. Init kayo yung trabaho rin ba no? Ha? Pila ka oras nyo ni mahuman? Ha? 2 kadlaw nyo mahuman eh? Tulo. Uwag ba't to no? So mura ra sa kanal mga ka-warrior no. Pero ang ilahang gamit ani mga ka-warrior, gibutangan nila og kahoy sa ilalom nga gibabag, din ilang gibutangan sa lugan nila og tabla. Din ilahang gibutangan og siding pod nga tabla mga ka-warrior, din ilahang gibutangan og sako sa ilalom og mosquit, din gipaibuabuan nila og kanang screen, tapos giipitan nila aning kanang ligid sa truck
no nga hiniwa, mura siya og ligid sa truck nga hiniwa na ana siya baligya ana mga ka-warrior no. Dinha mo suksok ang margaha o bulawan mga ka-warrior no. O pag harvest anay nila mga ka-warrior, ilahan ng lang tanggalon tanan, baklason nila ang mosquito ug ang sako mo na ilang labhan. Din ilahan na pong i-process no. I-process nila sa mercury para makuha na nila ang bulawan mga ka-warrior. O delikado kay ni sa tiil mga ka-warrior ni mga batuha o dagko kayo. O maipit ani siniguro gyud. Gutay pamation. Tagpila po ka gramo inyo makuha diri boss? 5 gramos? Tag pila ka semana na ninyo? Kadlaw. 5. Pilang gramo dire? Kapin. Ha? Kahit pa kayo dako ng kwartaan ng 5 gramos. Muni siya ang style ng mga ka-warrior no, taas kay lang kuan. Banlas man tuno di tawag ani. Pag abot din niya sa ubos mga ka-warrior no. Priana nagyapoy namili og bato dito. Ginapilian lang bato para ilahan na pong kuhaan og bulawan. Bato. So kailangan gyud nato sila inform mga ka-warrior kung naibato magpadulong no para sa ilang seguridad. Mga ka-warrior no, pag abot niya diri sa ubos, nagihapoy namili og bato mga ka-warrior para ilahan na pong i-loading no. Unsay ginapili nimo nga bato diha te? Daw tan-aw ra, pwede tan-aw. Tumo ni ginapunit mga ka-warrior no. Iyang ginatigom. Tagpila pud ang mapuga niyo ani te? Kwinto. Isa kalod. So puwento daw ang ilang mapugaan ni mga ka-warrior, mahog na siya og 2 mg sa tunga ka sako. Tunga sa ingon ani nga sako mga ka-warrior. Abing diskarte nila rin mga ka-warrior no sa pamulawanan. No? Pag abutan na diha mga ka-warrior no, naagi hapon sila ipadumog ya sa ubos. Padumog man kanang tawag nila ani. Diri nagi hapon masangit na bulawan daw diri. No? So makita ninyo mga ka-warrior no, grabe kataas no, delikado gid ang mamonita og bato kung dili mo inform sa ibabaw, maligdan og bato. So mao ni siya mga ka-warrior no. Pag abot niya diri sa ubos, naagi hapon siya padumog ang tawag ani niya mga ka-warrior. Mora gihapon ni siya ang pundasyon ani mga ka-warrior no, gibabagan og kahoy din ilahang gisalugan og tabla. Din ilahang gibutangan og sako, din gilugpitan nila og kaning guma no, kaning ligid sa truck mga ka-warrior. So makita niyo mga ka-warrior pating taasa no, ang ilahang padumog diri So padulong na didto sa sapa mga ka-warrior, sa dako nga sapa no, sa lubog. Naagi hapoy nagplum dito. So mao ni siya ang makinganan ni Butsoy mga ka-warrior no. Pakipalo ko, daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa ato ang mga vlog mga ka-warrior no. Please follow, like and share sa ato ang mga video mga ka-warrior no. Daghang kaayong salamat. God bless sa inyong tanan.